Nag-inusara lang yapon ko. Gusto ta ko musuroy. Wa ko'y kwarta. Mauna rong adlaw unta sa pagminahalay kay Valentine's Day ron. Unyang gabi eh, daghan kayong manuroy og magditdit bisag asa. Dire na dapita sa mua mo'y wa gyud bisag usa nga magdit dire kay nakahibaw na sila nga ako mo'y manang gabay dire dapita tungod kay sa akong hitsura. Wa gyud babae nga naluoy nako. Buhat sa ko sa lungsod og di ba sa plaza. Delikado kayo kay mananggap ko dito, makitaan pa lang hinuon ko sa mga nag-date. Uy, ako ra usa. Patay, disgrasya mo pwede ginuto ng itsura, masamot na gyud og mabunog. May lagot ang bunogon. Nya gilabay ko sa daplin sa baybayon. Wa na. Di na ko kitilaw ginunon yung kalipay. Nga way katapusan. Unsa kay kung paagi ani no? Nasa ko'y amigo, si Ernesto Smuka. Kuha kay chicks. Sa kay angay kong buhaton para nga malipay sa kurong Valentine's Day. No? Kay karong gabi eh, maun magiron niya si Ernesto sa muka ug katoy iyang uyab nga si Janine. Mag-date na gito sila ron. Sakto. Preparihan naman may itsura atong Ernesto sa muka. Ako tong ilaron. Ako pangutanon ron ug mag-date na sila. Dayon, pangutanon ako og asa sila dapit. Mosuroy sa plaza ba? Kasa? Ha, kalubian o kagunoyan? Lads. Mo na kong buhaton. Unsang orasa? Kay ako ising unhan. Adto na ko to ko amigo si Ernesto. Sakto kayo kay hapit na mo hapon. Amo gabi eh. Mapriso ka. Andam na kayo kung musuroy-suroy sa plaza kay isuroy mo kung Ernesto ron kay Valentine's Day mo date ni. Nya. Panahon na sad nga bukon niya akong pakwan kay timbuak man ro sa pakwan. Nagsabot ang ni Ernesto, muadto ko alas City media kay mao man ang takna sa oras niyang giingon. Oh, di ba? So na ako nakalimtan di ay. Heh, ako ning dadong jacket sa akong papa. Pinubre lang gud ni, mao lang niya mo itrapo, di na niya na magtisyo-tisyo, mag-wipes wipes. Kini na lang amo ang itrapo kay para kuan ba kanang walay gasto. Jacket ni papa, bahala tos papa. Huwag tayong jacket, ikuha di siya anak, hindi pang trapo. Ang ganun ko. Magilambot ko kay magpagwapo ko kay perti lisura gini. Kuan kay mag-date ra ba mi si Janine karon kay kanang Valentine's ra ba ron? Oh, karon puti. Iyaman. Kago kagon. Oh. Bawa ka nga. Mag-date mi ron sa akong uyab nako, Janine. Kay Valentine's Day ron. Grabe haya-haya nimo. Da amigo ko kung musayop si mohang pag-ari bay bintaha gining hitsurahan tara. As, Sabay ngari ko bay kay problema kay ko kay ako may mananggabay diri sa atong agyo basta dito sa lungsod niya ug mag-date mo sugot ka nga tanggabon na ta mo. Pinuan na ba yun? Unsa? Sa tanggabon ko. Kay wa mo kay lain master bit man akong birada ron kay wa man gyud sugot mo. Ay sa. Ug mo, ug Mr. Bit gani ka. Kinahanglan nga maghuman usa mi daan kay Dili ana na lang, di na lang ko kay amigo mi sa kay ka. Asa man mo mag-date ron si hindi siya ni. O simple ato bisa anang plaza-plaza ba? Ah, grabe Ato, haya. grabe. Pero unsa may paagi nimo para nga makuha mo siya? Sampai mo kuha nga. Eh, sabot ninyo ba niya magtagbo ra mo ug atuon nimo sa ilang balay? Ato na koy. Aw, atuon nimo. Oh. Ayahaya. Nga ka. Ato na koy. Koy kami kay. Unya diyon unsay mga oras? Ah, mga igo-igo mga Alas City ka. City. Kakalpin. Oh. Oo, gamay og kuwang insakto kayo. Diyan sa ko magdugay kay. Yati sa paabot ra mo to nako. Ah, sige bay. Ayaw kay pa. Kaya ako pagwapo pa sa ka dito sa inyo ha. Pasidawan pa na ko niya akong papa pre. Ayahaya. Sige bay, salamat kayo ya. Puha kay itong pakwan na to ron. Ug sa kapuha sa wait, mao sa nga niya sa ubos. Oh, ba- Grabe. Sinaw gyud samot ning mga. Ato na ko. Ah, sige. Ayahaya sa buko ha. Alas City kapin. Ay, sakto. Unhan ko to. Kay magpagwapo pa man siya. Niya ako gwapo naman daan. Aditsohan ko to. Dito kay kadumdum ko siya. Balay siyang uyab. Ako'y diskarte para nga ako'y makauna. Sa kita kong kita, Ernesto, ako na ninyo. Ay, Janine. Ernesto, ikaw na. Siyempre naman. Hindi mo na tubuan ni buhok imong oh. Pila na ko kabuan man sa ta magkita. Sa chat-chat na ta, upaw pa ko atong itsura. Nagpagwapo ko daan. Kay ingon man ka nga, basta magkita ta, itugyan na nimo ang kapuwas imong wait og ang kapuwas ubos. Mao gani kay Pakwan buak. Valentine's Day aron niya ato ang sabot. Alas City pa biya ni sa iyo ka dire. Ang alang nga niguro ko eh, kay incentive na kay ko nga Oo, di na. makuha og matugyan na nimo ang bandira sa Ya pulahan. karon kay ang atong sabot kay imong ko para daw kanang trapo. Ang jacket lang ni Papa akong gida. Yatay, Oo. di ka kulikongon nga tuwa ni mo Dili oy, mas mas nindot ni kay para dako patag inugpahid ba og pila karon imong ganahan di sa ni mapuno oy dayon. Sakto. Oh. Iya, asa man ta ani? Ay tara siya. Oo, sige. Sige. Ay mo ta siya. Kay kay una. Ay, taksit na lang. Dili. Ay, uy. Hubo na. Hubo na. Pagkaniang rin. Agoy. Bayaw lang. Ayo. O Janine. Ayo. Pagkuan nga mao gipagbuhat. Unsa man ang panata diya? Mura magtingog niya. Matay. Mura naunhan ko. Parang ako ulo di. Ako gani, ikaw mo dyan ako. Uy, uy, uy. Agoy, agoy. Mana, mana. Dali asa gud ang gawas mo ha. Ah, siyempre. Tingog ko nun Tay, sa'yo. di ba? Ah, mo ba ya? Bigong Ano ano. na ako? Unya na lang. Bigyan ko na kung labi. Janelle! Naunsa mo diya? Kinsa man ka? Kus kinsa? Ako si Ernesto sa mukha, naunsa man ka nga? Ha? Kini kinsa man ni? Ikaw si Ernesto, ako uyab nga kachat-chat. Oh, Kinsa man ni? na! Ito tong tugso pa na imong gikuan. Naunsa naman tawag kang imong gipabuak imong Tuo man kung ikaw god niya na buwa na Bay, buwa. Ako na ra magipabuak akong pakwan niya. Natay kami ni kain ko sa buwak buwak kayo. Buwak kay buwak buwak. Janelle.